Hola, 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 hola. Mayong adlaw diha ay. So, karon ang kanina video is mo-focus on trend structure no and analysis kung sa charting manggod na tay trends. So, same gyapon sa ato trend is muna siyang ginasundan ba sa mata kunyari nag-trend ang K-pop. So, ang uban K-pop pod nya. So kani naputay tulo ka klaseng trend pod sa ato ang chart no, sa ato ang market. So una natay ginatawag na uptrend kani. Uptrend. It means muna siya ang pataas, di ba? Up nya trend. So muna siyang meaning pataas ang trend kani. O naputay ginatawag nga downtrend, meaning paubos. Di pababa ang trend. So ang structure, let's say, uptrend. So, ingan niya ang uptrend. Saka. Oh, muna siya ang uptrend. It means, mura siya hagdanan ba? Pasaka nimo. Kadaang nimo. Muna siya ang uptrend. Ug mag-downtrend pud ka, ingani pud ang downtrend. Gikan sa taas, ning baba. Ana, ning baba. Sumo na iyang downtrend, paubos pud siya. So kani mo ni iyang downtrend kana downtrend, uptrend, downtrend. Unya ang sideways is magbalik lang siya kanina level. Let's say 8100 tapos 8300. Nag-ana lang siya diha nga presyo. Taas gamay, ana balik na pud, baba gamay. Sumo na ang sideways. So, tulo lang ka klase atong trend. Uptrend and then downtrend. Now, KANUS.A makabalo og uptrend na di ay. So, unang ilhanan na makabalo ka nga uptrend na di ay is mubuo siya og ginatawag nato nga higher high. So, kani, sa drawing kanindaan na drawing, makita din nimo nga nakoy H gibutang, nakoy L gibutang. Meaning, H meaning high sa taas. Sa taas. Kani, taas man gyapon ni siya, di ba? Misi paubos siya. Pero sa taas ka nagbasa ba? Sa taas ka nagbase. Kani, high. Kani iyang low, di ba? Low na presyo, high na presyo sa taas. So, taas nga level. Kani, low. So, diri na to mabalan. So, sa uptrend, magsugod ang uptrend ug naanay higher high. So, ang ginatawag ana, mostly sa makita nimo ug naay mga nag-chart, ang ginatawag ana HH. High kay sa taas, unya higher kay from previous. Kani mo nimong high lang. Let's say kani nag sideways ni siya dire ana. Di ba? Unya ning break siya. Ning break. Natin ginatawag na breakout. It means ning labas na siya sa range niya na gidulaan. And then nag-forma na siya og higher high. Sa ingani, pag makakita kag uptrend, mostly ang focus nimo is buying long, no? Ug KANUS.A ka mo palit, ma-discuss na to na sa next video, which is naatay gina-consider na supply and demand. Or support and resistance, kumbaga. Kani, sa trend sa ta, structure niya. Unsa day ng higher high, unsa ng higher low, unsa day ng lower high, unsa day ng lower low. So kani, sa uptrend ta, higher, higher, high gyapon, di ba? Ug sa downtrend pod, let's say consider na to, higher high. Ug sa uptrend pod, ang iyang iporma is higher low kani. It means naa kay previous low, kung kani pag mong previous low, kani gikan diha, ning form na siya diha which is higher low kana, ba ning form siya higher low. Unya ning break, pag break niya dito na nato mo consider na uptrend ta.
So, atong imuon, magkatangka og buy nga kung asa ang support or asa ang demand. So, dire sa trend, mahibalaan nato kung KANUS-A ka mo palit. Ang katong isa is kung asa ka mo palit, di ba? Ang trend nato is ang pangutana na ma-answeran sa tong trend is KANUS-A ka dapat mo buy. Kung uptrend, diha ka dapat mo buy. Kung downtrend, diha ka dapat mo sell. So, kana na question ang matubag aning uptrends. So, KANUS-A man day ko mo palit, KANUS-A day ko mo baligya. Unsa man ang trend nimo? Downtrend, okay, focus on selling. Now, ang pangutana na po, asa ko mo palit? Ma-answeran nato na sa atong next video, which is katong supply and demand or support and resistance. Kanisa ato asang ning klaruhon unsa jud ning structure sa trend. So kani. So ang downtrend pod, kaning downtrend, a series pod ni siya og lows. Lows, di ba? Low which is ubos, sa ubos, sa ubos, sa ubos, ha? Kani high sa taas, kani high sa taas, kani high sa kani low sa ubos. Sa ubos, no? Unya, ang tawag niya is, since mas ubos siya from previous, is kinatawag siya lower low. Meaning, mas lower ko sa previous nga area. Lower low. Karon, unsa ang sa high sa taas? Ang tawag po na diha is lower, kay mas ubos man siya dire, kani high pa man na, di ba? Ang tawag niya diha is lower high. Di ba? Kani high meaning sa taas, pero low siya. Di ba? Low. So, ayo kalibog. Basta ang last lang nimo diha nga letter muna kung asa ang position, asa siya. Ug sa ubos siya, ug sa ubos ka magbasa, ang last letter ana tanan is L, low. So, sa taas po ka, ang last letter na tanan, H, high. So, sa kani nga trend, kani, nakita na to, nara siya, dara, ning break siya, ning break out, ning create og, ang sa mentang gi-create, nasa sa taas, high. Kung sa mag-create, mas taas, previous. So, higher, high. Tama? Okay. Karon, ning create na po higher high. Di ba? Okay. Ning create na po siya higher high. Higher high. It means di ay, katong pag-create niya higher high, nakakay ginatawag nga ubos, low, tapos taas, mas taas. Meaning, sa ubos ka nagbasa, unsa man siya, higher siya sa ubos. So, higher, low, mas high ni nga area from previous. So, higher, low, low, ubos. Kana, trend. Ana, mag-drawing kag trend. Kana, trend. Ana, napay trend. Trend. Diba? So, kana ang atuang uptrend. Now, KANUS-A mahuman ang usa ka uptrend. Mahuman ang usa ka uptrend kung ang presyo nimbalik na sa pinaka-latest na previous higher lows. Let's say, kani nga trend. Kani. Dara. Kani atong pinaka-previous low, di ba? So, pagsaka niya, niigo. Ning balik. So, nag-create siya. Kaniya, nag-create siya na og higher. Ito ni, mas ubos. Ayan. Lower, high. Kay kani man atong high. So, kani iyang lower high. Diri, pod, create na siya og
lower, kay mas ubos siya dire, nya sa ubos ka nagbasa, lower, low, di ba? Low man na kani, oh, di ba? Karon, ang presyo na bod ning balik og kani. Wa na siya ning ubos. It means no buak na bod imong trend kana og gitrend nimo na kana. Og nagtrend ka na kana. Oh. Nausab na pod imong trend kay ning balik siya. So ning form na pod siya og high, high. Tama? And then ning form siya og higher, low. Ning form na pod siya higher high dire. Ana? And then ang next baba is ning balik na siya kani. Kani. So nibalik na ang presyo dire. So pagbalik sa presyo, kanina uptrend terminated na pod. It means no man na ni uptrend, di ba? Now, nangita kog level kung asa na pod ang mubuo na trend. Now, since nagsige siya balik dire, ning sideways ang imuhang ning sideways siya. So naa ka di high level na nag sideways siya. Ana. Di ba? Now, KANUS-A di ay magsugod ang downtrend. Magsugod ang downtrend kung ning form siya og lower low. So, since kaniyang imong level na nag-sideways siya, nag-ana ang presyo, di ba? Unya ning form siya, it means ang kani na area, kanina presyo, mas ubos na sa previous, di ba? Low man ni, low. So, meaning, lower low na siya. Diha na nag-start ang ato ang downtrend. So, nag-start na tong downtrend. Dira, nya kani ato ang top, kani ato ang kani atong pinakataas. Kaning pinakataas kaning mga tag-as, kaning mga ginatawag nato niya siya na mga swing high. So meaning nag-swing ang presyo diha. Swing high, correction, another swing high. Correction, another swing high. So kaning swing high isa or ginatawag nato ni swing high or pivot. Kani swing high, swing low. Swing high, swing low. Ana. So, pivots ni siya na mga area. So, kani. So, sa kani nga trend, since nag-start na siya og lower lows, nara, napagid siya, inform pagid siya og lower low, kani. Nara, inform pagid siya og lower lows. Now, mangita na po og asa, ang pwede niyang i-high, di ba? Lower high. Kay, ma-confirm nimo ang downtrend kung naa siya'y correction, which is kaning lower high. Sa kani nga level, sa pag-start niya baba, nara ang kani. Sumo na ang imuhang lower high na. So, ma-expect ta, mubaba pa siya. Kani, mubalik siya, pwede siya mubalik kani nga level, kani atong gilinyahan, katong asa ang swing, unya mo down. So, ana siya. Saka, pwede pa siya mo ana, and then down. Another low. Diba? Unsa na level? Mga 9,000. Kani na mga area. Kana. So, nasa 9,1 na level. 9,1, 9,000. So, kana. And then, mo swing high again, and then mo swing low. Now, if kana, umundang na po na diya, and then mo form og ingana, ay, mo form og ingato, og ingana, nya, ana, umundang diha, mo form og ingato, nya, mo create og higher high, oh, di, nandahin na po di mo trend. Paano na po di mo trend? Diba? So, tulo atong trend, balik ko na to. Tulo ka book atong trend. Naatay uptrend, pasaka. Naatay downtrend, which is paubos. And then, naatay sideways, which is magbalik-balik lang sa area. Ana. So, kani, let's say, mangita taog area kani. So, naa siya'y, first, nimo, unsa? Naa siya'y area nga, ana, trend, tara. So, unsa imong nakita? Na ay
Unsa man ni? Naatay high. Sa taas man ta nagbasa, high. Nya mas taas ba siya? Higher high. Diba? Nya, sa previous, high. Ara ayang level. Sika na ayang level. Okay. Direta nag-level. So, pag break niya, nag-form siya higher high, it means uptrend na. Diba? Uptrend na. So, karon pag uptrend na, focus on buying. Asa ka mo palit? Dito na nato na ma-discuss sa support and resistance or supply and demand. Pero karon, KANUS-A ka mo palit, o KANUS-A ka mo baligya, di rin na makuha sa trend. Di ba? So, ang pangutana, KANUS-A man day ko mo buy. Oh, unsa man ang trend? Downtrend? Ayaw pag-buy. Pag-sell. Kay downtrend man. Di ba? Pangutana mo, KANUS-A ko mo buy? O uptrend lang ka mo buy? O KANUS-A ko mo sell? Downtrend ka mo sell. So, nga na siya. So, unsay mo form? Nara. Sa baba ko nagbasa, na low, di ba? Sa baba ko nagbasa, gikan pa diri, pero nag-start man ni diri, so low na siya, kani ato ang higher low. See? Mas taas siya from previous low. So man siya sa uptrend. Sa uptrend is ang mag-form is natay kani atong tanawa. Higher high, HH, and then naakay higher low. So, higher high, and then naakay higher low. Diba? Ug downtrend pod, naakay higher sa taas, pero lower high, kay ang previous di ay kay high, lower high, and then naanakay lower low. Low man ni. Lower low. So, KANUS-A man magsugod ang downtrend. Magsugod ang downtrend ug ning form na siya og lower low. Now, KANUS-A siya mahuman ug nag-sideways na siya or nag-form na pud siya og higher high. So, sa week of theory, so structure sa week of structure, na kay ginatawag na kani sideways, breakout, trend, and then taning i-delete. Human, pwede siya nag-sideways. And then, once nag-start to break, form og lower low. Okay, downtrend na ta. Downtrend. And then, pwede mong sideways. Form og higher high. Ana. Uptrend. So, makita nimo small impulses. Diba? Small impulses, na siya mga uptrends. Yan na siya downtrends. Yan na po siya uptrend. Pero, og tanaw nimo in macro perspective, og imong i-atras nimo no. Na po siya trend na raw. Isa ka trend, isa ka downtrend, diba? Another isa ka trend. So it means nag-form na po siya og in overall, let's say kani og 1 hour unya ingani mong makita in overall on higher time frames, let's say 4 hours or naka sa 1 day, it means pasaka gyud ang atong presyo. The same gihapon na siya og paubos imong presyo. So, mo siya up, higher high. Okay. Na. So, ug magtanaw ta, mas gwapo daghan tan-awon ug naakas sa kaning 3 minutes. Naadyo kay makita ng mga trends kani, nag-sideways na siya, di ba? Kana nga level nag-sideways siya. Ara, kita na to, nag-sideways. Isa na siya ka level na imong tanan nag-sideways na siya. And then unsa may next nako? So, is it good to buy kung sakto na ba mo palit or sakto na ba mo baligya? Tanawon nimo sa ang unsa imong unsa ang trend, di ba? Sa 3 minutes nimo sideways, pero sa 1 hour nimo downtrend. Focus on
selling. Now, ug naa ni siya na level dire, atang ka perminti dire. Kani, da jud ka mo sell. Di ba? Na pwede mo ka magkuag trend diha o ginagmay ka ng dinali nga dula. So, kana unta nasabtan ang trends, no? So, ibalik na ko, ang trend di ay is nagsignify kung asa padulong ang presyo. Uptrend, pasaka ang presyo. Downtrend, paubos ang presyo. Sideways, dula lang siya. So, nasabtan ninyo ni unya o napo may pangutana, i-comment lang sa baba. And then, ma-answeran na to na, pwede na to answeran og another video or ma-explain na to og mas better. So, kato, unta na kasabot. So, see you on the next video. Ang next video na to is supply and demand or support and resistance. Babu!